Nagsugod ang operasyon militar ni adtong Biyernes Hunyo 13 hangtod kagahapon Hunyo 15 sa hiniusang pwersa sa 30th IB 901st Infantry Brigade, 4th Infantry Division, Philippine Army. Mga may resulta sa pagkamatay sa usa ka Roderick Mako Bensing, top leader sa NPA sa Caraga, ug laing duha pa kakauban ang namatay apil na si Lizelle Mondihar nga namatay sa ospital ug usa pa ka wa mailhing miyembro sa NPA. Samtang surrender sa mga sundalo ang usa ka Ricky Per nga naila usab nga top leader sa NPA. Dala sa iyang pag-surrender ang 45 pistol. Siya sab ang nagtudlo sa ubang armas sa NPA nga gipanglubong og na-recover sa mga sundalo nga gilangkuban sa M16 rifle grenade, magazines ug mga bala. Samtang nadakpan sa bang usa ka Alan Kakatian nga miyembro gihapon sa NPA. Sumala sa militar ang pagkamatay o pagkasikop sa mga leader sa NPA, dakong kalampusan sa Kalinaw, hilabi na nga ang Surigao del Norte gideklara nga insurgency free. O sumala sa mga sundalo, buot sa mga NPA nga bawiin og balik ang probinsya o buhian ang kalihukang komunista. Peng Alinio, Newsline, Philippines, Davao City. Stay safe.